Sa issue sa Ang Bayan, Mayo 7, 2026. Editorial, padilaabon ang dalan sa gubat sa katawhan. Nagahatag og taas nga pagsaludo ang tibuok partido ug ang tanang revolusyonaryong puwersa sa tibuok nasod sa pagkamabayanihon sa napulo ka pulang manggugubat nga napukan sa pagpakig-away batok sa mga pasistang misulong sa Toboso, Negros Occidental niadtong Abril 19. Naghilak ang katawhan sa pagkamatay sa ilang mga buotang anak nga walay kaikog nga naghalad sa ilang tibuok kinabuhi alang sa kaayuhan sa mga dinaog-daog nga masa sa Negros ug sa pakigbisog sa tibuok nasod alang sa tinuod nga kagawasan ug demokrasya. Naguulusab sila sa kamatayon sa siyam kauban pang walay armas nga individual, lakip ang duha ka bata nga walay puangod nga gipamatay sa mga mipintas o mapintas nga sundalo sa 79th IB. Kauban nila ang mga batanon gikan sa mga syudad o ubang nasod nga miadto sa Toboso aron mosuporta sa masang mag-uuma ug mamumuong panguma sa ilang mga pakigbisog alang sa pagpanalipod sa ilang mga katungod sa yuta ug panginabuhian. Uban sa mga minahal sa kinabuhi sa mga namatay sa Toboso, naglanog ang singgit sa katawhan alang sa hustisya. Hangtod sa hangtod nga nakapatik sa panumduman sa tibuok katawhan ang handumanan sa kinabuhi sa labing maayo ug buotang mga anak sa nasod. Gipakita sa lapad nga masa sa Negros ang ilang gugma ug pag-amuma sa ilang mga napukan nga mga pulang manggugubat sa dihang bisan sa pagpanghadlok pa sa mga pasistang sundalo, gatusan sa ilang mga isig ka baryo ang nikuyog sa paglubok. Ang ingon niining pagpakita og gugma ngadto sa BHB samot nga nagpapalig-on sa determinasyon sa mga pulang manggugubat na ipadayon ang ilang pagsakripisyo aron tibuok kasing-kasing nga alagaran ang lapad nga masa sa katawhan. Nahiagom og bugat nga kadaot ang BHB sa Toboso. Apan, temporaryo lamang kini nga mabuntog ra sa masa ug sa hukbong bayan, pinaagi sa pagkuha og pait nga mga pagtulunan. Pinaagi sa paghandom sa mga martir nga napukan sa Toboso, mas milig-on ang determinasyon sa BHB nga padayong maningkamot sa pagsubay sa masanag, bisan pa man og lisod ug liko-liko nga dalan sa revolusyonaryong armadong pakigbisog. Bugos ang desisyon sa BHB nga mulihok aron kabuoton ang hustisya alang sa mga biktima sa masaker sa Toboso ug alang sa linibupang mga biktima sa pasistang pagpanglupig sa AFP sa Negros ug sa tanang suok sa nasod. Gikan sa yuta nga gibisbisan sa dugo sa mga martir sa Toboso, magikan ang mas daghan pang mubangon ug moarmas sa nagkalain-laing sona ug natarang gerilya sa tibuok nasod. Gidgid man nga panahon ng masaker sa Toboso, gihatagan niini og kahayag ang nagkagrabe nga kahimtang. Ang padayon nga pyudal nga pagpangdaog-daog, pasistang pagpanghasi sa estado ug ang labihang pag-antos sa masang mag-uuma ug mamumuong panguma sa Negros, nga maoy mga rason nganong padayon silang nagabangon ug nagaarmas. Mas klaro ang mga rason nganong angay iasdang ang armadong revolusyon aron panalipdan ang masa batok sa madaog-daogon nga mga nagharing hutong ug sa ilang mga pasistang tigpanglupig. Maski padilaab niini ang tinguha sa mas daghan pang mga batan-on, ilabi na kadtong mga batan-on sa kabanikanhan nga direktang nakasinati sa pyudal nga pagpanglupig ug pasistang pagpanghasi nga mosampa sa hukbong bayan ug moamot sa pakigbisog sa katawhan alang sa nasudnon ug katilingbanong kalingkawasan. Gipukaw usab niini ang mga batan-ong intelektuwal sa kasyudaran nga moadto na sa kabanikanhan aron magtuon gikan sa masa ug moapil sa pag-asdang sa gubat sa katawhan. Sa tibuok nasod, lig-on nga nagabawi og kusog ang BHB. Padayong gipalapad ug gipadaghan ang mga sona ug nataran sa gerilya para sa paglunsad og gimbuhatong masa ug mga taktikal nga opensiba. Bisan asang dapita nga nagapalapad sa kabanikanhan, mainitong gisugat ug gugot nga gigakos ang mga pulang manggugubat sa masa nga nagingaping tinguha ang musukol aron panalipdan ang ilang interes ug mga katungod. Nasayod sila nga ang BHB maoy ilang hinagiban batok sa mga hutong nga nagdaog-daog ug nagpahimulos kanila. Andam kaayo silang mosalmot sa gubat sa katawhan, isip mga puwersa sa kaugalingong depensa sa baryo,
isip milisya o isip mga sundalo sa hukbong bayan. Hait kaayo ang panagbangi sa mga hutong sa kabanikanhan. Nagkagrabi ang porma sa pagpangdaog-daog sa mga galong yutaan sa pag-angkon sa bahandi nga gitikad sa mga mag-uuma. Kailap ang mga kaso sa pagpangilog og yuta o pagpalayas sa mga mag-uuma. Ingon man ang pagpanghikaw sa mga mananagat sa ilang gipangisdaan. Walay undang ang pagpangawat ug pagguba sa kinaiyahan sa mga kumpanya sa pagmina o mga plantasyon sa mga dagkong kapitalistang langyaw ug burgesyang komprador. Kung asa na ay pagsupak ang masa sa pagpangdaog-daog, dito usab ang balaod militar aron sumpuon ang ilang pagsukol. Alang sa masang linupigan, ang armadong pakigbisog mao ang makiangayon ug gikinahanglan. Mapanalipdan lamang nila ang ilang kinabuhi ug panginabuhian pinaagi sa pag-armas ug pag-alsa. Ang revolusyonaryong armadong pakigbisog mao ang nag-unang porma sa pakigbisog sa pag-asdang sa malungtarong gubat sa katawhan aron tapuson ang madaog-daugon ug mapaymuslanong nagharing sistema. Ginasulong ang armadong pakigbisog dungan ang nagkalain-laing porma sa pagsukol sa katawhan, dayag ug sekreto, legal ug ilegal, sa kasyudaran ug kabanikanhan. Ang gubat sa katawhan usa ka gubat sa mag-uuma, tungod kay ang nag-una niining duso mao ang pagpatuman sa revolusyonaryong programa alang sa reforma sa yuta. Usa-usab ka patriotikong gubat ang gubat sa katawhan nga nagtinguhang suklan ug pukanon ang neokolonyal nga estado ug sa AFP nga binayran sa imperialismong US. Mas kinahanglan kini nga asdang karon atubangan sa imperialistang pagpanggubat sa US ug sa dala niining grabeng krisis sa Pilipinas. Kakonsabo ang papit nga rehimeng Marcos, ipatibabawan karon ang tibok nasod sa pwersang militar sa US ug sa mga aliado ni ining imperialistang gahom, aron himuong lunsaranan sa imperialistang gubat. Giandam na karon ang dalan aron solong maangkon sa mga monopolyo kapitalistang Amerikano ang yuta ug mineral sa nasod. Mas tin-aw na karon sa katawhang Pilipino nga walay laing dalan paingon sa kaluwasan gikan sa imperialistang paghari o pagpanglungkab, kawas sa dalan sa revolusyonaryong armadong pakigbisog. Padilaabon nato ang dalan sa gubat sa katawhan. Ipalanog ang panawagan sa mga batan-ong mamumuo, mag-uuma ug mga intelektual sa kasyudaran. Apil na ang naa sa gawas sa nasod nga mosampa pa sa bagong hukbong bayan. Ipalanog ang singgit nga moapil sa paglilo sa bag-ong kasaysayan ngadto sa gawas nun ug lamdag nga kaugmaon sa nasod.